Suya kay ko itong bayuta ba. Makitaan lagi ko ito dari lagi. Basta kay kulatahong binak to. Sakto. Diri gito mulaag. Ilahan jud kayo. Dalananan jud bayot ning lugar. Hala, uy, di kaya sa laki. Uy, asan naman to? Dapat ko wala mabayri. Asam tong bayuta to eh. Na, to arao naghupo-hupo. Uy, nagunsa man ka diha? Uy, ganyan ako napaabot diri ba? Nakatlan ako diri. Na, ngayon diha man pud ka nitago. Kuan manggod. Nanapog ka sa lagi himo ba? Usay sana, nagpaabot ba gani ko sa imuha? Hala, saka na dere. Okay, excited na kay ko ay. Bihon jud ko ning bayuta ron. Bibi boy, asa ta? Na, ikaw mo'y nakabalo diri ah, kupoy gyud pangutan-on. Okay, dito na lang tao. Na, bagnuta pud ana oy, kaskarohon unta na. Sige na gud uy, ang importante mag-uban ta. Yati ng bayuta oh. Anak pilaki oh. Wala tayo kuduberan ani. Bantay na sa kuarot. At tuon jud ko ni. Ayay, tanawa ra. Daan ko palagi. Naagi diri ah. Ano nang ni bayuta ni? Nanapilain laki ba? Di na po niya nabayran ba karon ka? Bibi boy, isa tayo gusto nimo. Buhaton ako ang tanan para malipay lang ka. Simple ra kung gusto, kwarta. Uy, may problema uy, kwarta ra man di ay. Nangalata na kong kwarta dito. Aw kana mo akong ganahan. Gani, pakisa ko bi. Way problema. Awa, ang kisa mong buwango. Na, gidulit-dulit pang ba sa animat. Let's see ka ha, wak ko mo bayri karong ka. Ate, nanggigil ko anong bayuta ba? Hoy! Ate, ka bayuta ka ha, wak ko mo bayri. Masalbaw na ko, wala bayri. Kinsa na sila? Bibi boy, kanang... Ayaw pa ilan na pre. Wak miya na bayri. Samot na ko pre. Abi na kakura. Na, di man day ka mo bayad di ay. Uy, unsa na mo bayan? Dapat sa inyo akong titulo ha? Titulo, expire na to. Na, inana day mo trabaho ha. Pre, gwapo anay paligid. Na, kana pre. Anak pre, musigunda ko. Uy, ayaw uy. Hindi kayo mo bayad ha. Da, mao na gaba nimo. Sobra na kayo mo ba? Ay, musukol ka. Ulitin na pre. Ya.